Receive, ano pa meron nun, sir? Wala. 1,550. Wala pa rin na nabayaran. Wala pa ni bayan. Para siya happy 109 Pansari Palanga. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ay, sir, ikaw to, sir? Sinad, Denmark. Pangalimig, picture ni sir, ha? Kay receive, ano pa meron nun, sir? Wala. 1,550. Wala pa rin na nabayaran. Wala pa ni bayari, sir. Ikaw daw magbayad ani diri. COD mo kaya nakabutang? Saan na siya? T-shirt man ni? T-shirt. Oh, t-shirt. Ano pang sabong? Ngunit. Asa ka nagkuhan sige gikan, sir? Ito sa tao ng tanong niya. Ay, mga on mo. Ha? Parang ko na to. 1,500 raman. Kina, sir. Ano ka, sir? Kay pa-picture mo ko niya kuhan, sir. Pa-receive ni. Yes, sir. Ano na, sir? Check lang, sir. Diyan, nagkutira nila eh. Imo yung pangalan, sir. Surprise! Surprise! Sana all! Wala, sa tao. Flower, sir. I-pink man. Ayun na, sir. Ikaw sa sir. Pare, ikaw ba? Wala, narito lang. May hapon na tayo ba? Sayang may mga kauban. So, mansari nila. Ano may naman panihapon, sir, na ay paki. Para siya happy 109 Pansari Palanga. So, sir, mayong hapon o happy Mansari? Ang pala-ila dahil ni sir, ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Eagles Flower Shop. So, namin diri karon para ihatod ang sorpresa nga giandam ni sender sa inyo. Makabalpag kinsay gahatag ani. Basig nailain ka 100 na. Kinsa man sir, panganli daw. Asawa siguro eh. Ako asawa siguro. Sure na jud na. Basit. Basig naik na. Mansari So na siya yung message sir. Basta ako na to. Lingkod sa. Tingko to, sir. Ana siya. Paningtan mo sa tagong naman eh. Wait lang. Wala man. Ito sir ha. Abi mo na ang t-shirt nga pang sabong. Amo, ganun. Dani, mau ihang ipaprank ka. I-prank lang ka, sir, nga to. T-shirt daw pang sabong. Pang sabong. Sir, hilig sabong? Gabay. Ah, Sabuan. Kabuan. kawan. So, shoutout sa viewers. So naana siya sir. Hi Palangga. Happy 109 Pansari. Isa man ang Palangga nagtawag nimo sir. Asawa. So ana siya, I love you so much. Oh, sorry sa ako ang mga pagkukulang, hinungdan na kuyang imuhang balatugan. Unta na sabtan nimo LDR Manta. And thank you sa tanang sacrifice o pagpugi nimo sa ato ang pamilya. Basta oy ikaw ra wala nailain pa. Ang gapitik sa ako ang kasing-kasing. Sana all. Appreciate namo na tanan o palangga kayo kanamo. Inubanan sa ato ang duha ka anak. Thank you for being a responsible father. Amping permi kanunay o labi na sa pag-drive. God bless always Palangga. I love you more. Mahal ka sa akin. So ikaw sir, so sa may imuhang asawa gid ay ito. Wala day lain. Kuho Asawa na. Ikaw sir, sa may message nimo kay ma'am sir nga nag-effort jud siya ani karon. Wala, pilay misterya siya. Kaya kong pasalamat sa iya. Sa akong kasipat, kabugoy. Sahay, mag-away may perminte. Adlaw nga, sahay. Pero pila ko na
Gigugma din ako siya. Gigugma ba't ko niya? Magani nga. Basta layo lagi, mag-away man yun. Pinagdili kayo magkita perminti. Pero akong may istorya siya na salig lang siya sa grabe ni Salig, di maglaom. sa tanang oras. Salig, di maglaom. Daghang kayong salamat sa yan gibuhat karong hapuna o bibiyo na. Kato lang. Ito Happy lang. Nansari. Okay, sana all kay haba hair kayo. Opo kay tubag sa iyang ingon sir nga sa iyang kuan. Ayan. Last nga word nga nasa bubo. I love you. Ah,